Uy, nag-text di ba ko uyab. Moari ko siya na mamisita na ko. Papa, uy, ipikira ba ito niyang isuga, uy? Mahadlok mo kung mananghid niya nga. Mamisita akong uyab, patay. Nana akong papa. Oh my God. Kuyawan mo ko ano yun. Saan mo ko mananghid akong papa, uy? Joy! Uy, pa! Sige mo nagkagising ako kami limpyo ng balay! Manang kong limpyo pa! Sigkupot ang silpyon! Sigkupot ang silpyon! Oh, manang kong kuwan ba? Ako gibot pa, gikas nag-charge pa! Ano ba ka nga? Kagamay ani ato ang trabaho kung kita kay mo maglimpyo na kanitong mansyon. Daw ka ang tayo suhugaw kayo. Ako naman gimapan pa, ganina ra ko nagmapan na. Gimapan na nimo anong kaya ito lagi? Kuan, wala man butang sunrocks. Bao pa lang kung yan na style mo sige kagpungko ning balay. Aning mansyon na to ba ko maputo ko ng mansyon. Papa, uy. Ah, Saan mo sana? papa, uy, nasa pagkatisod. Nanasakit pa kanyo palito na sad. Beranan na sad. Dili pa, uy. Wa pamahali na tong bilugha. Dili barianan pa. Saman. Kuan pa ba? Okay ra nimo pa? Nga, saan mo pag-okay? Masanong kayo to, lawan ako ni Muda, lagot. Nga, mo-okay ko dahil mo pa, okay ba ako sa iyong problema? Lagi pa mo, ako kuya ba? Mari, mga misa. Oh my God. Uyab lagi, ano uyab? Lagi mo, bitaw na kugingon nimo pa. Hoy, Joy, paminaw ha? Ubuso sa akin, di sa ubuson ka, kuya uyab, kinanglan, aray mag-una na ko. O ako, Aray mag-agin ako. Okay siya pa nga. Una mo, mamisita siya nako. Una nimo, gignan ako una diri. Moari ka diri, mamisita akong papa mo nag Gusto yung trabaho na? kuan pa, manager. Kana, manager. Pero kinahanglan ha, nga ako agad siyang himbisan, akong sutaon kung unsa yung pagkalalaki. Kinahanglan nga, doon na kay kagmaon ko to niya. Himbisan ko yun, butang himbisan ko. Una ko kung pa kay engineer. Manager. Bago ko ng graduate, magdugay na. Dugay na. Bisig na ni asawa. Wala asawa lagi pa, di ana siya nako single. Sagara na bagay na sa mga engineer nga. Nay, baik mo drawing eh. Oh, pasalig ikon mo pa. Himbisan mo kanimo pa, diha na mo mailan. Sige, basta misita siya, kinahanglan na rin magagin ako. Oh, sige. Akong Una ingon pa. pa mag-istorya mo. Tigaan ta mo oras pag-istorya. Takayan ako, kung sa'yo manaod ako, pagkis ako na. Muna akong gusto mo ito. Sige pa. Ako tong ingnon pa nga. Moari na siya karon. Adung naman siya pa. Sugata! Sige pa. Alsa ko pa. May problema na ko kung iyang amahan mo kilatis na ko. May problema mo ari ko na siya. Padaw na kung may loves. Ay darling my loves. Sus may kinaabot ka ina ano sa. Excited ra ba ko. Sus. Kaya ako kay paila-ilan sa kong papa. Nga. Kanang okay ra imong papa. Akong papa, instruktor ba kaayo, isog ba kaayo to siya pero ana siya nga dapat mag-una daw kaniya. Why istriktong ginikanan basta tinarong lang. Mao to tinaw just believe jud ko na kung may love Asus. siya. Tama sa balay. Oy, Na siya nag-atang siya dito. Kanang magalugar ka ta sa inyo ha. Makalugar kay ana man siya taga-ata mo buat. Taga-ata mo lugar nga magkatad. Mo ni kontras ko ampay. Sus. Tanaw. Perti na kong hugawa gyud. Sus. Kinapokas sa inyo ha. Pero pasalamat jud ko nimo kay ni ari jud ka kay tinarong gyud kini mo ha. Bahala kung sa kalapok basta kung mahisgutan at Hala. tumantik ka. Ato to jigin. Excited. Ay ana mo. Ay mo ninyo mansyon. Sige una. Ay pa. Uy, saka na papa na. Oy, dayon. Pa. Kami ba tayo? Bayo kina pa. Engineer tinura ka? Take drawing og mga bata. Astig yung papa. Astig. Sige dai, pagkuhan sa tubig, kuhan sa bisita no, ako sa interview. Kuhan tubig dito, kuhan sa dito gawas, kuhan ka. Oh, sige, Nakos pa. kusina Sige pa. Musa pa magkana engineer? 19 purgatin. Depende. Oh. Ay. Pila edad mo? 21. Gusto na higugmay ka sa mga anak dai. Ay syempre, muari ka kugwa pa ko'y gugma diha niya. Mga sawag ka. Andam kong mga sawa. Pag-asla na ko sa tanang simbahan. Ay, sa boss, matay boss. Murag, sobra na mo ha. Muhikap ka sa kundugan, musika pa ka sa kupatut. Atuam nito nangon. Nahitanahon di ay. Aray mag-agi na ko, kinahanglan mag-agi na ko ang may misita sa kong anak. Kinahanglan himpisan gina na ko. Ay, why problema na. Pati. Abi ko ang manok na himbisan. Wala to ganito na ang susyon.
Ah, sus, leche. Sino? Bayot, hindi kang dako na. Bahala niya. Bakit yung engineer ay? Ay, sus. Ang ngayon, gusto kong anak ay. Oh my god. Ay, darling. Uy, darling. Ah, sus. Patay, hakuha ko yun sa imong amahan. Bayot ng amahan ni mo. Sa bayo, di mo na bayot akong papa. Kikilatis, tinod ko niya bayot. Gikuta niya akong tugan. O kanig ako ang tamburo. Di ko kanahanginan pagkalalaki. Musa karon. Ato ng putlon ang atong relasyon. Ay, darling. Ay, darling. Ha, don't touch my body odor. Oh my god. Why relasyon nga magpadayon sa amahan nga bayot? Ha! Che! Ginabayot akong papa. Ay, ginabayot akong papa. Bayot akong papa. Doon ko to. Pa! Masa tigigilong ko sa kuya. Bumayot ko na ka. Nagigbuwag na ko pa. Uda? Bayot ko na ka. Si Bayot good! Alas, sigyanaan ako nung hanto siya patitin. Wa man na. Ako mong gilang taon. Ako kasi pabudlong lang. Ay, ang ngayon, kinahang na. Alam pa. Bayot ko na ka pa. Ano naman ako?